Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. No. Dili kini tinuod. Ingon sa dili ko makatuon ini. Si Professor Juan Miguel Salvador, may mentor o gila ko ang kanong amahan. Nabuhag na sa pinakadakong pundok sa States. O giwanti na siya sa grupo. Kaya pabunyag siya balik sa simbahang katoliko. No. Huwag niya may daghang mga message gikan sa among mga counterpartners sa grupo dito sa States. Niya silang mga message. Nga shoot to kill si Professor. O kiwarningan ang tanan ng mga miyembro sa pundok to be aware nining latest information. Kaya inahina na ko nung ma-expose si Professor sa mga kalihukan sa pundok o sa iyang mga agenda against human race. Dili ko makanawat niya eh. Dili. No, Father, my mentor, my Professor. Ibalik ko pag-unang akong cellphone. Tawagan ko sa pag-usap. Kaya makasulti mi. Gusto ko may bawan kung unsa gyud kini katinuod. Kaya di ko makadawat o magatugot na ini. Piligyan! Uy, di ko gud siya makontak. Huwag ka pala ko nasasuway sa pagkontak. No! May bitawag. Si Tipalo. Tipalo! Unsa ba ituyo mo? Hello, Doc. Prof. Sorry kid kayo nga gidisturbo ko ikaw. Nakadisturbo ka yun ako, animal! Osbon ako, Doc. Sorry kid kayo. May importante lang kung Sulti na yun! Ay, pagdugidugay! Kaya may importante kong buhat! May nahitabo dito sa safe house nga nahimutangan sa Birdogo. Dito ha, animal! Ang Birdogo. Ingon sa nawa sa iyang kaugalingon. Mura kinig na abnormal. Wa na makaila siyang kaugalingon. Unsa yung abnormal? Kung doon na kay mahimo diha, Doc. Okay rag dili ka mo ato. Mahimo man nimo siyang kontrolon, di ba? Oh. Animal. Doc. Animal! Akay, Doc. Kay kasakit sa kundong kan. Mikalit mo kag siyagit. Panuway! Naunsa naman yung nitabo karon nga ano man eh! Unsa imong gisulti, Doc? Wa! Koy. Mabuslot man sa bandunggan na to sa imong tingog, Doc. Kalma lang. May mahimo ka ini, di ba? Parehas ko sa una. Hinong Tipalo! Dili na! Di na ko makahimo ni animal! Ha? Unsay dili na? Hinong! Uri angin yung Tipalo. Putlon yung tawag. Huwag ko magpaabot sa imong tawag. No! Ano ni? Ganong naingon man ko na ini? Ganong ingon ini ang dagan ron sa mga pangitabo? Kasi hinungdan ini? Kinsa panuwaya! Animal, kinsan mo sa nimi tawag? Hello! Ay ko sa muka, Tipalo! Ayaw ko sa muka! Robert? Si Ren. I'm sorry. Sige, bye. Ayaw. Ellen, hello. Ayaw sa putang imo pagpanawag. I'm sorry. Kung ano magod. Kining... Doon ay problema? Yes. So, mutawag lang ko ni magbalik. Kanang dili ko makadisturbo nimo. Elaine, nanawag ka bahay ni Rian, di ba? Oo. But, onya na lang. Mutawag lang unya ko ni magbalik. Ganito lang. Nasuko ko dahil gitubag ko ang imong tawag. It's because sa mga pulis nga akong gipatabang sa pagpangita ni Rian. Nasuko ko kay hangtod ron. Wa pagiresulta ang ilagay mong pag-follow up nini.
Elaine, angan-angana lang una. But, buhato na ko ang tanan. Tanan, yun. Babalik lang ang naluwas si Rian. Salamat. Salamat, Robert. Nga nasa, please lang. Di ta ngayon nga magpakawa sa paglaom. Maluwas na lagi si Rian. Kaya muhata ko bisan pila pa'y ransam nga pangayoon sa mga mikidnap niya. Maluwas lang siya. Sa ato pa, kidnap for ransom di ay ang nahitabo ni Rian. Maunay labing doon nga posibilidad. Robert, please. Please, tabangin taon si Rian. Mamatay gid ko kung dili siya mabalik nga luwas. Unsa? Nadungagan ang kalaban sa kong Samay kong buhaton! Siya ngayon kong buhaton! Bukong kabakahan niya kong Ha! Ako armas! Ang ko na. Yes, may hunos akong ablihan. Karkados berbala kini. Makawa ni selabad sa kong buang. Wa akong mabuang. Tubong ko kinisa akong niya. Akong ipaod sa akong niya. Pero wa akong mabuang. Mwah! Wa akong mabuang! Bang! Patay na si Robert. Naigo sa bang! Buang. Ako. Buang. Ako? Magpakamatay? No way. No way! Ang mga tao nga naglibot nako mo'y angayan nga mamatay o dili ako! Sina! Yes, sir. Si Professor Juan Miguel Salvador kini. Sa katapusan, sir, na-track na yun ako ang exact location sa Verdugo. Mahimong buhaton dayon ninyo ang operation, sir, aron masikop siya. O mahibaw gyud mo sa kinauyukan na nahitabo kung nga no nga killer o assassin nga gitawag og Verdugo. Okay, sir. Sige. Magpaabot ko si mo tawag. Yes, sir. Sige, sir. Okay, bye. Ang tawag na lang sa kadagkuan sa kapulisan sa kauluhan ang ako paabuton. Aron mahimo dayon ang operation. At last, mahimuan na gyud kini og operasyon. Mangandam ko sa tanan nga angay angangin ako iandam. Kinahanglan magtuman ang akong giplanong pagkuha sa chip nga naakaroon sa lawas ni Verdugo. Aron mahingpit ang iyang kagawasan. Naunsa naman sa disbrando Nindot naman tayo itong sabot na mo ganina. Unsa naman noon Sugmat naman sa doon. Abi na ko ditarong na yung utok. Mura naman hinuunig na normal na yung dakong karahong dako. Kung maugan ni nga murag mabuang yung tawhan na suwat na hinungdan. Na! Arin lang yun siguro ko din mamatay pa. Ay, gikapoy na ko paso-paso din Sige tuyok ining
palibot sa safe house. Nabantok na kong yuta dinig, tuyok na ko. Munong ka ha, Jumbo? Mulingkod ka kas gater, Jumbo. Lingkod, Jumbo. O, ana. O. Kana, angayan ka, Jumbo. O, way papel, Jumbo. Kana, nagtungko mo ka, Jumbo. O, otong, Jumbo, otong. Jumbo! Ah! Uy, nanagong gwardiya nga timan ni Brady sa tusuan sa sun. Okay na tingali siya. Okay na si Brady. Unsa man? Okay na ka? Ha? Naon sa man mo? Naibong man ako ninyo, Oh, Jumbo. unsa gibong ka na mo? Kami mo ay mahibong nimo. Abi na mo madayon na nakato. Kay, naon sa man ko? Sapa di oy. O say, madayunan gud. Magpakaring no pag yun ka oy. Wa ka kay bawo nga nabuang ka kadiyot. Ha? O say, nabuang ko kadiyot? May okay. O say, tigipanulti mo, Jumbo? Nakailaw rin ka na ako, no? Uy, kayabag siya na ako. Yabag man siguro ko. Natakda naman yung tulog ko mo. Matikaan kita ni. Hapit na siya din ko babuang ni kalaki ni mo. Wa man dito sakto buang no nga musulti nga mo istorya siya nga buang siya. Wa gyud siguro na mahitabo no. Buangan ako eh. Ako na buang ro na ni porbida. Bantay mo! Bantay mo! Uy, unsay batay. Ang mga tao sa gawas, nagdinig ka na eh. Uy! Nagdaan sila mga armas. Ngano ka? Dunay gubat? Usa man papatay na ni? Ha? Unsay asa ba ka? Asa ba ka? Susi ko! Ayaw, pasusi! Basig magpinusilay na niya. Lain niya kontra! Anhiyan nila ta! Magsusi ko! Brad! Balik na rin! Brad! Kasadyaning tagnaan, dapit sa kahimayaan, mauraya mong nakita, ang panagway nga masanagon, bolahan o bulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit sa halangdon, sa tanang Pasko magbalibayon, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, and a Happy New Year! Yabag! Ay! Sagad lang mo da! Ay! Mga huway man mo! Sumbong na mo ginawa! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! May Pasko! May Pasko! Buang na kanang dako! Ayo na itaw gay tag pinaskuhan bi! Tantang siya din na, kita ka, sampang kita ini. Uy, buang! Babaeng Ha? Nga naman lulo! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. May Pasko! Bre! Dra! Di man mo manghatag. Wa pa gani mo manghatag sa akong gipanaygunan. Ato pa nga is Ginoo buwang. Bre! Lain na ninyo oy. Birthday man sa Ginoo. Nya siya pa inyong pahatagon og bayad sa daygo nako. Ngiga ninyo god. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. May Pasko. May Pasko. May Pasko. Lagi. Bayahan na oy. Be, may Pasko be. Pinaskuhan be. Ha? Ang ako na ding uang imong bukon? Ang uban di ay, buwag na din ng daan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ah! Pusil, pusil. Pusil. Pusil-pusil nga balahag tubig. Ayoko pusilan na pusil-pusil nga balahag tubig ha. Kantingon na pa to. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ay! Arte ninyo! Basta baya ha! Doon na mo utang nako sa akong daygon ha! Mubalik ko sunod Pasko! Duha ng inyong utang nako ha! Why thank you! Why thank you! Kay wa mo'y ayo! Mga batimog na! Why thank you! Ay, abi na kong unsan. Oh, klaro kayo. Matos sa kugwardya ko no, Brad. Patay sa oras lang ko na to. Buwak ko to, bihana. Oh,
Babae buang. Nabot rin suro diri, kalayo diri, sa lunod pa ba kayo? Nya kandingon pa kuno siya. Di siya babuyon. Wow, what is buang no? Bisag asa manabot. Pero kadiyot, Brad, sa paminaw nimo. May chance pa kata makaikyas ni? May kagayunan pa kata? Unsa man? Di ba kayo na nagbantay na to? Tulor ba silang tao? Oh. Saka. Noon sa nasaga, Brandy? Mura man og dili bando ako nga na. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!